like you lost another one. Naa si Yeahgaw sa akong studio, naminaw siya sa akong flow. Mura daw kuno, ugas no, tukar nako diri bay, kay mo blow. Naa si Yeahgaw sa akong studio, naminaw siya sa akong flow. Mura daw kuno, ugas no, tukar nako diri bay, kay mo blow. Kauban mga homie, cherami sa gilid, yeah. Yeahgaw ray bahala sa mga gahaya. Kauban titro, grabe makaterong. Kauban si Joshua, oban na imong pulo. Tando way ray makasulbad aning tubing maha. Sila kabiling middle way on stop, yeah. Give it a chop, yo, I wanna kill, yo. Gra, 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 gra. Untak lang ni Yeahgaw kay naa si medisina, pampawas inyong problema. Dagko tilang nas inyuha aron safety atong dula. Pimin first lang sa tadaan, kay kamo may nangailangan. Pasensya ay lang tadaan. Doble triple ang ginad siya pero dugay kay sentensya. Pero dita pa kumpiyansa mitras wapay ebidensya. Aron dita madisgrasya palayo ta sa probinsya. Kaya naa ang pulisya gusto makadilihin siya. Naa si Yeahgaw sa akong studio, naminaw siya sa akong flow. Mura daw kuno, ugas no, tukar nako diri bay, kay mo blow. Naa si Yeahgaw sa akong studio, naminaw siya sa akong flow. Mura daw kuno, ugas no, tukar nako diri bay, kay mo blow. Dili ko mo depend sa inyuhang defense, di ko magpaila sa akong intelligence. Wala mo'y evidence sa akong excellence, wala mo'y reference, bulsa ninyo walay sense. Dili ko mo depend sa inyuhang defense, di ko magpaila sa akong intelligence. Wala mo'y evidence sa akong excellence, wala mo'y reference, bulsa ninyo walay sense.